Hello mga anak, naday mi kanang surprise gift sa mga kiddos kay ang duha ka gagmay si Zio si Dangdang na honor sila ang duha with honor ang duha. Unya si Swen graduating sa grade 10. Si Sai na graduating sa grade 12. So natay paper bag dere. Kaya ato silang gipalitan og gift. Gahapon dito mi sa city, amo silang gipalitan og gift. Mao ni ang among i-gift ni muna siya ang among i-gift ni Dangdang. Muna siya ha. Amo ni i-gift ni Dangdang usa ka relo. Ito siyang i-gift ni Dangdang dara. Nya ko suwatan dere. Kayo man may na lang di ba makadawat atong mga anak sa atong mga regalo, ganahan ko sila pag-eskwela kay naka-reward sila kay naka-honor. So ako ning congratulations ay pagutangan. Congrats. Kato na ilan ko. So mao ni kang Dangdang ka. Klaro ba? Oh. Congrats Dangdang, usa ka relo. Ano siya diha? Dayon ang kang ZA kay mandihan dira ang kang ZA money ang kang ZA to i-gift. Okay, so nato diri and then butang na to congrats ZA. Ihatag tani inig ugma na adto man sila ugma sa City Hall ang ilahang recognition. So ato ning hatag ug surprise tani sa kiddos. Unya sa mga babae kay ipanuhan paper bag. Siyempre na gud akong gihatag sa mga bata kay para reward nila pa na sila reward sa ilahang graduation. So mao ni siya ang among gipalit ni Archie gapon. Unisilver ni siya nga og relo. Unisilver ni siya og watch ang among iregalo niya. So mao ni siya ang regalo na mo ni Swen. Sing ano ang iregalo ni Sweneshka. Ano ang relo. Kanya na niya ika-huibis na mo i-gift niya. So mao ni siya ang relo ni Swen. Mao ni dayon na mao ni iyang unisilver niya nga sing ihatag na mo ni Swen. Mao ni siya. Mao ni ang atong ihatag ni Swen. Sa iyang graduation, grade 10 graduation. Then ako isud og balik dara relo atong ihatag ni Swen og sing mao ni siya. Isuod na to sa unisilver na sudan na last earrings. Alay, may na lang malipay itong mga anak anin natin gift. Monica Swen. Bata na to. Congrats Swen. Congrats Swen. Yay. Then ang isa kay Monica ate. Andama ang paper bag. Monica ate at i-gift niya. Grade 12 ang grade 12 graduation ni Precious. So unisilver. Sing gihapon ni siya og relo among gipalit. Dito mi sa Metro gahapon yan. Gipalit mi dito. Metro Cebu City. Metro Colon. Saan naman siya? So ito siya i-open. Mao ni siya ang watch ni Precious. Yay! Hope malipay mo mga kids sa among simple nga surprise gift para ninyo kay mga bata man nga naningkamot sa pag-eskwela naman namay mga award, mga honor man. So manginig ka na naninguha sad nga makahatag sad o reward. Basta may ika-sulti ni mo diya.
Ang ato ang singot o ang paningkamot, sila mang disiplina. Nagyan. Para paningkamot, nga malipay sa sila. Ito, makita no? Pero di siya makita. Bakit? Di siya makita. Earrings. Earrings ni o rilo and singsing. Hope mga anak, kanalipay mo sa among gamay nga pa-surprise ninyo. Amo ning ipaningkamutan ni Papa ninyo. Congrats, precious. Congrats. Congrats, precious. Amang tanan. Yan, mag-update lang yata sa ihatag na to sa silang video. Thank you. Ako na ihatag ang akong gift sa duha kay mao na itong reward sa ilang pagpaningkamot sa ilang pag-eskwela. Suot. Suot ba? Kinsa pala ang tinggiwan? Kuya. Picture. Negative. Happy ka, Swen? Sure, sure ka? Di ba? I-open dali yun. Laos, no? Iyo kayo sa dyan na. Doon na tingani. Ayan, taktawa. Miti sa gano'n. Ano? Saan ka nag-video? Pagkamot niya. Dito.
Tahan ako. Uy. Beli, uy. Beli ba? Beli gani. Isa. Makin na ni. Secret. Hala. Oh. Ito si gamay. Ah. Kanindot ko naman. Now, gagada po ko. Diyan tuloy yan. Uy. Oh. I-focus. Sana all. Ayun. Ako pa ni. Di, ako anak. Thank you, ma. Surprise ka. Wala man jud ko. Wala man dito sa sweet ka. Mag-receive ka. Ako. Happy ka. Ha? Happy ka ba rin ako? Di ko happy pa rin. Malay mo. Kanindot na gud. Sige. Ganda ko dahil. Sige. Asa na dapit din? Wah. Dere. Happy mo. Sing-sing. Uy, ikaw sing-sing. Padul, duwan ako sing-sing. Yes. Sana all. Tayo man ako yung sing-sing. Parang sakto sukod. Wala, abi kong nagduwa-duwa na ka. Ito so. Bantay. Wajin mo na ka. Gidara niya. Ha? Ano kibaw? Gida, kato nangakaw sila. Sa ko pakinganawa ako ng sing-sing. Kalit na kirain. Hello, umarin niya na on ako. Charot. Pagkita na yun. Pagkita doon ulit. Thank you, ma. Thank you. Kanindot gud nimo kuan. Kaya nga rin mo. Sulod na yung mo rin. Na. Sorry ka. Sulod na yung mo rin na. Kuan nimo.